suffering. Amen. Hallelujah. Kinsa may gusto mga pag-antos? Murag wa na maningon. Amen. Hallelujah. Ang word nga suffering is negative word. Dili ito kaganahan. Mabitang wag mo na ningon bihaming sabot rapod ko mga kaigsuonan. Basta pag-antos gani, di yun taganahan. Praise the Lord. Kaya ang pag-antos, ang suffering mga igsuon, hallelujah, mga negatibo ka pulong mga igsuon, o dili yun ta gusto nga mubati, anak ini magmakasinati ni Ana mga igsuon, kung pwede pa lang, ipasa na to sa uban. Amen. Nga kung doon na kayo pag-antos pa, mura maugpula, imo na po ni. Praise the Lord. Ang pagdili, pagpwede na ito ipasa mga igsuon ang mga pag-antos. Kinahanglan man ng atong sination mga kaigsuonan. Kinahanglan ng atong amang dawaton mga kaigsuonan. Kaya nga naman kita ang tanan, muagi ta ni ini mga igsuon. Praise the Lord. At talaga, praise the Lord. Kristohanon ka o dili, lunag yung pag-antos. Amen. Otrohon ako. Kristohanon man ka o dili, lunag yung pag-antos. Kwartahan man ka o dili, lunag yung pag-antos mga igsuon. Katulad ni Brother Arman nga, layabang o kinihap kwarta. Oh. Praise the Lord. O niya, doon na po'y dito sa abuha mga kaigsuonan, pagdawat niya 5 million instant mga igsuon. Pirmirong adlaw, tarong pa. Ikaduhang adlaw, tarong pa. Pag ikatulong adlaw, murag may-inclinar ng pang-isip. Kaya wala na may tulong-tulong, wala na may kaon-kaon, nagbantay siyang 5 million. Hantod na yaman mga igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. Kining suffering o kining pag-antos mga kaigsuonan. Hallelujah. Praise God. Bisang pagkwartahan, lumubati yun ating mga igsuon. Praise God. Kaya bisang pag-milyonaryo yung pangutangon, umuigong ginaglisod ang panahon karon. Oh. Praise God. Bisang naghapundo mga igsuon sa bangko, umigong ginaglisod ang panahon. Wala ko'y kwarta. Praise God. Hallelujah. O bisan pa mga igsoon, dili lang kay sa mga material nga butang, ang pagbisan pa mga igsoon, bisan pa mga igsuonan, kinibang kwartahan may kaugdili, muabot yun ang balatian sa atong panglawas mga kaigsuonan. Mualagan man ka sa Ginoo, dili mga kaigsuonan. Praise the Lord. Doon nagyoy balatian sa panglawas mga igsuon. Hallelujah. Sa diin mga igsuon, matagusan nato musinati tani ini mga igsoon, gumikan kay tawhanon pa ang atong kinabuhi mga igsoon ko. Hallelujah. Apan ako ning nakatunan mga kaigsuonan, kininian pag-antos mga igsoon, alang sa uban negatibo mga igsoon nga mga pulong, apan alang kanako mga kaigsuonan, ang kining pag-antos mga igsoon. Hallelujah. Usa kini kanakong pramalaheyo sa Ginoo mga igsoon, usa kini kapanalangin sa Ginoo, lagi hatag kanako sa Diyos sa atong kinabuhi. Matod pa ni William Briggs, suffering times are teaching time. Amen. Ang kinibang kasakitan mo ni panahon nga matudluan ta. Amen. Hallelujah. O kini na experience ni Haring David mga kaigsuonan. Hallelujah. Nasa diin sa ngala siya mga pag-antos mga igsoon. Sa diya nga halahay ang iyang kinabuhi mga kaigsuonan. Hallelujah. Dito hinoon siya na nalinas sa Ginoo mga igsoon. Dito hinoon mga kaigsuonan, may hinundan mga igsoon nga nawala siya sa prasansa sa Ginoo. Gumikan kay walay mga pag-antos mga igsoon. Apan matod pa niya mga kaigsuonan siya mga pulong sa Salmo 119 mga igsoon.
Dunay purpose ang Dios nganong gipadal-an ta mga kasakitan. Dunay purpose ang Dios nganong gipadal-an ta mga pag-antos mga kaigsuonan. Kay si Haring David, amen, sa diha-gahayahay siya. Ang iyahabang mga sundalo naging away, apan siya dito mga kaigsuonan siya palasyo mga igsuon, apan diha na hinoon, mo hinungdan mga kaigsuonan nga nagpintal siya. Praise the Lord. O batong pa niya mga igsuon sa verse 71, maayo pa alay kanako nga gisakit ako. Amen. Muna nga salamat sa Ginoo, kini mga Kristohano nga mga pagantos. Panahon sa kuhan, mga dunay bulakon. Salamat mga igsuon, salamat sa Ginoo nga bisan sa mga pagsulay. Amen. Hallelujah. Nga ako gitabangan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kabantay ba mo? Nga panahon sa mga pagantos diya hinuunta magkapasalamat sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Nakabantay mo itong pandemic. Praise the Lord. Ingo sa lisod kayo. Gikining wala na tayo trabaho dito, pagkawasod. Gani kami ato mga isod, kami nag-drive pa ato mga kaisunan. Praise the Lord. Hallelujah. Dili may pagkawasod, dili may mga pamasada mga isod. Praise the Lord. Grabe kalisod sa tawhonon mga kaisunan. Pero tanawa ang Ginoo mga kaisunan. Amen. Hallelujah. Ganto nga tayo mga kaigsuonan. Praise God. Nakadawat hinuong tagdagang kwarta. Nakadawat hinuong tagdagang bugas. Praise the Lord. Hallelujah. Sa una, ginamos pag pandemic, tinapa. Oh. Tanawa mga kaigsuonan. Dili ba mga kaigsuon? Hallelujah. Sakto si Haring David mga kaigsuonan. Nga sa din mapasalamaton siya sa Ginoo, nga samtang ginasakit siya mga igsoon, kaya nga naman nagagaton siya sa pagbantay sa kabalauran sa Ginoo. Una mga igsoon nga purpose nga no gipadal-an ta kini pag-antos. Gumikan kini sa atong kabisa. Wala tay panahon para sa Ginoo. Praise the Lord. Mo nang padal-an tag pag-antos kay nga duman usahay makalimot dalatag ampo panahon sa kabuntagon. Munay di kanta ko sa pangapi gawas sa atong balay mga kaigsuonan. Di na nakaampo sa Ginoo mga igsuon. Ang talaga praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Nga sa diin no mga kaigsuonan diri sa iyo sa kabuntagon nagakuha sa balay sa Ginoo. Amen. Nagapasalamat sa Ginoo mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Nga sa diin mga kaigsuonan. Hallelujah. Kini di ay pagpadala sa Dios o mga kasakitan. Usad ay kini katingog sa Ginoo mga kaigsuonan. Nga makahidondon ta mga kaigsuon. Hallelujah. Nga doon na tayo Diyos na pagasaligan mga kaigsuon. Doon na tayo Diyos na pagasimbahan mga kaigsuon. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord Jesus. Magkiniyang tingog mga igsoon. Muna saan panalantag mga balagdiyan sa itong panglawas mga kaigsuonan. O bakit pa ni Haring David, salamat Ginoo, hallelujah, nga imo kong ginasakit adlaw-adlaw. Tungod kay nakakaton ko Ginoo, nga doon ako'y nakalimtan nimo Ginoo. Hallelujah sa akong bulabon. Alang ka nimo Ginoo. Amen. Praise God! Si David nagpuasa sa dihaga, ipadalhan siya kasakit. Si David, mga igsuon, hallelujah, sa dihaga, ipadalhan siya kasakit, mga kaigsuonan, na-learn siya. Amen. Pag doon na gani mga pag-antos, mga kasakit sa itong kinabuhi, kinahanglan kita ma-learn, makakapunta. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Biblikal mga igsuon pag mga lagad ta sa Ginoo. Pag musulod ta sa kingharian sa Dios. Amen. Dili tapos na kahit elevator. Amen. Praise God. Ang atong agianan mga kaigsuonan natin pa sa pulong sa Ginoo. Kung musulod ta sa
gingharian sa Diyos. Amen. Moagi daghang mga kasakitan. Apan salamat sa Ginoo. Bisan sa kadaghan sa mga kasakitan, mga pag-antos, mga igsoon, apan dunay kamot sa Diyos nga nagataban nimo. Dunay likon na doktor sa Diyos nga nagatabot na nimo, mga igsoon. Dunay dahan sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Nga nagalikon ka naton tanan, mga igsoon. Ang kasakitan, ikaduha mga igsoon, ang kasakitan, mga pag-antos, yung padala sa Diyos, aron magsiplina ta. Amen. Aron matarong ang atong kinabuhi. Dunay balatian nga pahinumduman ta sa Ginoo. Dunay balatian mga igsuon tungod kay nakalimot ta mga kaigsuonan sa obligasyon nato sa Ginoo. Muna dunay mga balatian mga kaigsuonan. Apan duna po'y balatian nga pahinumduman ta sa Dios mga igsuon. Praise God, hallelujah. Nga matod paniharing David mga kaigsuonan, amen. Nga sa diin mga igsuon nagsulti siya, maayo pa alang kanato nga gisakit ako aron ako makakat-on diha sa imong kabalauran. Hallelujah. Ang atong anak, siguro kita nag-edad karon o 40 pataas. Naka-experience gyud ta sa gagmay patanga kung masayog ta sa itong mga ginikanan. Bunal ni abutan. Amen. Kinsa na may wala nakatilang bunal din eh. Siguro ang 30 pa ubos wala nakatilang bunal. Na? Salamat sa Ginoo. Kung doon na may amahan nga mubunal sa anak pag makasala, imong gituman ang tulong sa Diyos. Amen. Kaya ang anak na makasala, kinahanglan silang bunalan. Ayaw po bunali ka ng mura ka nagbunal bitin. Basta nagbunal ka ba o mura nagbunal ka bitin? Ang imong bunal, mura po o imong bukton. Kami sa una mga kaigsunan, gipatindong. Gipadupa. Gibutagan ng bukat kayo mga kaigsunan. O sama, musan pa mo! Pirmiro, kaya-kaya pa man. Kaya ba po pa? Di mo tayo, o sama, musan pa ka! Kadugan, di na pa. O sama, ino gimoon! Kini lagi, huwag yung lang pinagbuwan. Pag mangayi ka ni pasaylo tas ng ginikanan, daw ang ginikanan, walang kumuto na kasikas. O sama, ino gimoon! Pasaylo ako. Pag ingod pasaylo ako, tanggal ka ng mga kaigsunan. Gikuha ang gipambutan ng bugat o gipalingkod mga kaigsunan. Pero katong anak, nga di ko mga pasaylo, gipadupa, gibunalan pa dyan. Amen. Ang kining balatian o kining mga pag-antos mga igsuon, ipadala kini sa Diyos sa iya mag-alagan. Kay kini pagdisiplina ka nato mga igsuon, kay usahay mo abusar na ang atong kinabuhi mga kaigsuonan. Usahay magpabatlong na ba mga kaigsuonan diya sa Ginoo mga igsuon. Paulan dunay mga pag-antos, dunay mga pagsulay sa kinabuhi mga kaigsuonan. Muna miingon si Babel, hallelujah, nasa din mga kat-on siya diya sa kabaluranan sa atong Ginoo mga igsuon. Praise the Lord, palagpagan nato ang atong Ginoo. Sa dihan na nasala si David. Amen. Iyang gipatay si Oria. Iyang gikuha ang asawa ni Oria, mga igsuon. Hallelujah, kasibat-siba. Praise the Lord, ang Diyos. Hallelujah. Wala na lipay niya, mga igsuon. O kastigo, mga kaigsuonan, si Harem David. O sa diin ang iyang anak, mga kaigsuonan. Gipatay sa Ginoo, mga igsuon. O sa sayang anak, mga kaigsuonan, si Absalom. Lumikan siya kasalanan, mga kaigsuonan. Nag-rebelde kang David, mga igsuon. Kanunay kinitag-against kaniya, mga kaigsuonan. Hallelujah. Dahil mga butang, mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga nag-antos, mga igsuon. Gumikan sa atong mga kasaypanan. Apan sa niya nga mingon ng siya ng David. Kuha ang akong Ginoo, ang akong gingharian.
Kasing-kasing Ginoo nga dili batuon Ginoo. Kasing-kasing nga pinaglokon nga naganimo. Kasing-kasing Ginoo nga di mo presensya. May mga puyo sa atong kinabuhi. Praise God! Hallelujah! Hallelujah! Gumikan siya kasalanan. Amen. Ang gingharian na bahin. Praise the Lord. Naman at ani nagkamahal. Pag doon na tayo mga bukat ka sala sa Ginoo, panimalay na tubog ka gina. Amen. Amen. Praise the Lord. Bukod ka gina. Kaya nga naman, dili gusto sa Diyos na maghimutag bukat nga magkasalanan. Praise God, hallelujah. Apan si Hari David, sabi halingon siya Ginoo, kuha ang Ginoo ang akong pagkahariwanon. Nagsuot siya ang sako, maghaligsuot. Kuha ang Ginoo ang agwang gingharian. Praise the Lord, apan usang kahagyon nga, Ginoo sa lang kabutan. Ngayon kuha alang kanako Ginoo, ang imong presensya na nasa ko kasi-kasing Ginoo. Praise the Lord, bahalang mawala ang pagtrabaho, bahalang mawala ang posisyon ng hiyoksunan, basta di na mawala ang presensya sa Diyos, nasa nimo na lahat ang natong kalipan sa atong kinabuhi, nasa nimo na natawagan nato, nabuhay na nabagyo sa atong kinabuhi ka ng Diyos. Amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Magpadala ang Diyos sa mga kasakitan, haron hugasan ta. Amen. Hallelujah. Aron maigsuon, malimpita ato bayan sa ato ang Ginoo. Ug sa diin nga kinahanglan, kamautang knowledge sa ato ang Ginoo. Nga sa diin kamautang budawat sa ato ang galingon maigsuon. Pag mapanahon nga masayod ta, amen, hallelujah. Ayaw basula ang imong igsoon. Ayaw basula ang ubang mga igsoon. Apan atong mga kaigsuonan. Ang atong mga kasaypanan mga kaigsuonan. Kaya walang tao mga igsoon na di masipyat. Ang talang masipyat mga kaigsuonan. Apan sa kamahal butang. Nasa rin kamautan na paubos sa atong gagalingon. Atong bayan sa makagagahon. Na ang atong Ginoong Hesus. Amen. Nga sa diin mga igsuon, hallelujah, sama ni Haring David, nga nagpaubos siya sa iyang kagalingon at ubangan sa Ginoo. Pag masayog ta, ayun, badlong tadlong ka po. Mura po kang taro. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mga igsuon, pag mabadlungan ta, dili na ingon nga wala ka gipangga o gimahal sa mga kaubanan. Apan mga igsuon, gigamit sa Dios harot ta mahimong mahimaya nato ang ato ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsuon. Praise the Lord. Nakita na ako mga igsuon. Praise the Lord. Halos tanan. Doon ay nagsakay sa Facebook. Doon ay nagsakay batanon pa kaya may ganun sa kanya. Mo ni guys, mo ni ako ang driver karon, wato ko sa eskwelahan, mo ni ako magdala. Mingaw mo din. Vlogger ka dahil mo pa magkaibuot. Sa dugay naman. Oh, mingaw mo ng driver. Mga guys, mapanihay akong basaya ko. Unang question. Ayaw lang kalimti ang Ginoo. Amen. Praise the Lord. Ayaw lang kalimti ang Ginoo. Praise the Lord. Huwag ka na po mga vlog na to, mga kiksulat ka na po mahimaya ang Ginoo, ha? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tanong mo, praise the Lord. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Pagliligan ay mayaan sa Diyos, ayaw na yun mo anak mag-igsulat. Amen. I-bless na sa Ginoo, sa Diyos no, pamaagi mga igsuon. Hallelujah. Nga sa din ka kung magtuman ta, magsunod ta sa pulong sa Diyos. Amen. Matinud-anon ang Diyos na ito ang gilagaran mga kaigsuonan. Hallelujah. Na maoy
Ginoo mga pauswan nato mga igsuon sa ato ang panginabuhian, sa atong trabaho mga igsuonan, sa pananalagad ta sa ato ang Ginoo. Walay Kristohanong sugaron. Amen. Kung doon naman, amen, maghinulsol haron dunay kaluoy sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Daghan na ron lipat-lipat sa sugal. Amen. Wala kay kwartang ga-invest sa imong sariling bulsa. Pero di ay, nagsugal na di ay ka. Pupo, sugal na. Amen. Ayaw pabuta nga dunay kastigo ang Diyos. Kung kastigohon ta, paubos sa imong kaugalingon at tubangan sa Ginoo tungod kay gimahal ka sa Dios. Amen. Praise the Lord. Ingon inyong pastor mga igsuon, walay Kristohanon, walay anak sa Ginoo nga sugaron. At tanan niyo, praise the Lord. Dalaygon ang atong Ginoo mga igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang kasakitan, praise the Lord, usan na pamaagi sa Diyos sa pagtisting sa iyang mga kanakan. Una mga igsuon, ang kasakitan, praise the Lord, hallelujah, pagpahidugdug ka nato. Tungod kay nabisita sa atong trabaho, nabisita sa atong negosyo, nakalimtan nato ang Diyos. Ikaduha mga kaigsuonan, ang kasakitan o kinibang pag-antos mga igsuon, praise the Lord, hallelujah, gipadala sa Diyos, haron nga sa diin madisiplina ta mga igsuon, kinibang tuliron sa Ginoo, tawangon ang atong kinabuhi mga kaigsuonan, sama sa atong mga anak, pagmasipyat, pagmadasala mga igsuon, ato sila kastigoon, ato silang maymayan, ato silang tudluan mga kaigsuonan, kay dili ta buot gusto mga igsuon, nga ang atong mga anak mahimo nga bulungagon mga kaigsuonan. Ang kasakitan o mga pag-antos tisting kini sa Diyos sa atuan kinabuhi. Si Joseph sa kanatulog siya, gipakitaan siya pananawon sa Ginoo. Giingnan siya mga igsuon sa pananawon, Joseph, mahimo ka gobernador. Wow, kisa may politisyan din. Si Joseph wa kinangandoy. Wa siya nangandoy mahimong politisyan. Praise the Lord, hapit ng eleksyon ng igsuon. Praise the Lord. Pero hindi na mo pwede magkapahit. Praise the Lord. Yung manang piling. Praise the Lord. Hallelujah. Sa barangay na lang, pwede pa. Paabuto na ito ng igsuon. Gingnan siya sa Ginoo, Joseph! Mahimo ka ang gobernador sa imuhang lalawigan. O unya, miingon ang Ginoo siyang damgog, Joseph! Ang imong igsuon, ang imong mga igsuon, muyok po nimo. Usahay, hindi bitang nindot, may nindot na tayo plano. Pero nindot po di ay, hindi ta mo sama sa itong plano. Tanawa si Joseph, kaming sama siyang plano, yung siyang Noy Rubin. Alarabag Noy Rubin dire. Na ako'y Nathaniel dire, yung anak. Yung siyang Noy, kini bang, doon ako'y damgo ni ba, nindot yung damgo ni sa manado. Apin mo Noy, mahimo kong gobernador Noy. Wow! Unya Noy, nakita na ko Noy, nga kamo, ako ba nagsunoy, muyok ba? Taro, di adong. Ayaw ka na dong. Oh. Usahay, bitaw, kininganin ko tatong plano. Daghan, ay gusto pa. Amen. Kala ko ba ko? May po na yun yung magplano tanong, hindi na lang ta magdi na lang ta magsaba-saba mo trabaho na lang siguro taan ni mga kaigsunan kaya magsaba-saba ta, naga mag-usok pa. Amen. At namin, praise the Lord. Praise the Lord. Gingnan sa Ginoo, mahimo ka ang gobernador. Ang imong mga igsoon, muyok po nimo. O ang imong mga ginikanan, muyok po sa. Amen. Pag imong ka gobernador, Ginoo na gud na rin. Praise the Lord.
Kung tao ang musulti mo rin, di ta katuo. Wa di ko bala na sa una mga isuon gamay pa ko. Akong papaginan nga pre. Dagan pre o kapitan pre. Ingon akong papaadili ko. Akong siya pre, dagan pre. Adili lagi ko. Ay po, ti magamay ko honoraryo. Pero karon kay po ti naman ako, mo ni mga pre. Mudagan ko pre. Praise the Lord. Dako na mag-honoraryo. Hallelujah. Amen. Si Joseph wa ko pangandoy. Praise the Lord. Apan Diyos ang nagsulti ng nagkaigsuunan. Praise the Lord. Asa biya kaiya di balay-balay ba nga igsuon siya pagkabataon. Praise the Lord. So kuwahi mga kaigsuunan sa iyang gidagno o sa experience sa iyang kinabuhi. Kaya nga naman, sa biya kaiya kinang gisultihan ng iyang igsuon, gidumta naman noon siya. Praise the Lord. Sa nang iyak kinag-isultihan ang iyang mga igsoon, hallelujah. Gihimo naman hinuon siya mga igsoon, ngayon mga patyon mga igsoon. Ikaw mo ito pagkakaanak. Oh? Ingnon ka nga mahimo kang gobernador, pero di ay, hallelujah. Patyon naman gani hinuon ka. Praise the Lord. Himuon ka nga panalaginan ka sa Ginoo. Sige, ampo si pastor panalaginan ko. Pero wala lagi, hantod lagi karon. Hallelujah. Amen. Tanawon sa nato ning kinabuhi ni Joseph mga igsoon. Hallelujah. Dunay saan ang Dios na mahimo siyang gobernador. Pero ang process niya mga kaigsuonan, dili basta-basta mga kaigsuonan. Hallelujah. Mahimo siyang gobernador. Hallelujah. Matod sa Ginoo. Apan ay ang process mga igsoon. Ginumtan siya mga igsoon. Pigitingawa siya pagapatyon mga igsoon. May gani ka doon na nalooy niya. Umingo sa dili na lang ato ni patyon. Ato na lang ni kuhaon. O doon niya ato ni ibaligya. Amen. Siguro kung kamo, praise the Lord, magwaluhan na mo sa Ginoo ba? Pero si Joseph, nagpabilin niya ang una-una. Kasaligan ang pulong sa Diyos. Amen. Kasaligan ang pulong sa Diyos. Gipalit siya ni Potiphar. Praise the Lord. Huwag sa dihan, gipalit siya ni Potiphar. May igsuot. Hallelujah. Dito nagsugod na ni ay ang process sa iyang kinabuhi. Gibaligyan na po siya ng paraon. Hallelujah. O unya, ang Bible nagsulti. Gikan mga igsuon. Hallelujah. Nga sa likway siya siyang igsuon. Gibaligyan siya siyang igsuon. Ang Bible nagsulti sa Genesis mga igsuon. Ang Diyos na nauban kaniya. O na napanalangin kaniya. O dinilang kais kaniya ng Joseph mga igsuon. Kipanalangin na ng usap ang panibalay. Kung siya ni-intento lang po yun mga igsuon. Doon pasabot mga igsuon. Barugan na ito ang pulong sa Ginoo. Bisan na ka sa kalisong mga igsuon. Amen. Ang Diyos na kauban. Ang Diyos mga panalangin. Ang Diyos mga hatag na rin protection. Sa ibang pinamuli. Amen. Tasty sa katawhan sa Ginoo. Praise the Lord. Natuman ba? Natuman. Praise the Lord. Si Joseph gihimo gobernador. Amen. Hallelujah. Pero ang process, dili basta-basta. Kisa may nakapagupit dire nga katungari na human. Unya, malipayon kaayo. Sa mga lalaki na may nagpagupit dire. Nakapagupit ba ka brad English sa katungara? Milakaw ka. Magulbol siya gano'n. Labi na magrunaw. Matungnan. Kinsa may ganahan magsuot-suot diri mga kaigsuonan o sila lang mawa panahuman. Ganahan ba? Ano magsuot-suot ba? Oh. Ganahan mo na. O mapalit mo kining sanina nga wa panahuman. Ang isa na ibugto, ang isa wala. No? Way ganahan no? Ganahan mo mabuhi o kinibang bakting unya na pulo na kabulan ilaga gihapon. Hindi mo ganahan no? Amen.
Amen. Pag-process ta, ayaw paglikran. Mag-igsuon. Pobre o gato, mamatay kita. Mamatay kita ta. Amen. Praise the Lord. Nangalagad tao, dili mangalagad, mamatay ko ng tao, mga kaigsunan. Ang pag-usa ka na kong pribilehiyo sa mga tao na nangalagad sa Ginoo. Kaya nga naman, pag-abot sa katapusan mga adlaw, pagtingog sa katapusan trompeta, ang nangamatay niya kang Kristo. Amen. Pag-abanhawag sa Ginoo, o sa diin mahagsoon mo sugat sa Diyos, o sa diin kauban sa Ginoo, dito sa napit na giandam sa Diyos, mga igsoon. Kailan mo ni Glenn Villarin nagkanta sa kanta nga, Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Si Glenn Villarin, pastor sa United Pentecostal Church. Apan sa diha nga nagwali siya, mga kaigsuonan. Amen. Panahon sa Domingo nagwali siya. Mikalit siya katumbaw na matay, mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Ang atong former, mga kaigsuonan, nasa palantandag, mga kaigsuonan. Amen. May bati o palatian, mga kaigsuonan. O sa diin na matay, gihapon siya, mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga bisang patong COVID, mga kaigsuonan. Daghang mga Kristohano, mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga nangasakit o nangamatay yung church of COVID, mga kaigsuonan, bisang dili COVID. Pero nagong ipasabot, mga kaigsuonan. Hallelujah. Na kung noon sa manta, di process ta sa Ginoo. Mapasalamatong ng tagalunan sa Ginoo. Kaya process ta sa Diyos, mga kaigsuonan. Hallelujah. Kaya ang Diyos ng tagana, malato. Hallelujah. Sa lapit kami, ilang iandar. Nasa nitin ito na lapit, mga kaigsuonan. Wala na umyay balatiyan. Wala na umyay pagsulay sa kinabuhi. Wala na ikawala doon, mga kaigsuonan. Dito na lapit, mga kaigsuonan. Ganit ang ganda sa Ginoo. Si Pablo. Hallelujah. Si Peter. Hallelujah. Sa tag-process niya. May ingon siya. Hallelujah. Kung ang akong magbubuhat, inyong ilansan sa cross. Hallelujah. Ako magpalansan sa cross na pinatuhan. Hallelujah. Kaya dili ko gusto na ako magbubuhat inyong ilansan. Apan gusto na ako kung inyo magkong ilansan. Ituwan ko alang sa kaymayaan sa Ginoo. Wala siya na pag-urbang mga hekson. Hallelujah. Sa Stephen mga hekson. Hallelujah. Sa iyang kinabuhi. Gibato siya sa Ginoo. Apan sa niyang gibato siya. Apan mayroon siya. Lord, pasayuha sila. Amen. Hallelujah. Pasayuha sila, Ginoo. Kaya wala sila na sayot sa ilang gibuhat. Mapanahon na batuon ta mga hekson. O mga sakit na mga pulong. Apan ayaw himalahon na. Ang mga tao na nagapakit sa mga pulong. Apan yun, hallelujah. Itugyan sa Ginoo. O ginalay, pasayuha sila, Ginoo. O mga sa agilan, kinabuhi. Mga panindong tatanan ng hekson. Hallelujah, hallelujah. Panahon karon sa process. Panahon karon nga i-process ta sa Ginoo. Hallelujah, ang process sa Diyos. Hallelujah, dili nato sa hangbayunan. Bisan gani sa tawhogan ng Jesus Christ. Wala siya may kaigsunan. Nasa diwa sa kauyon may kaigsunan. Umingon siya, Ginoo, kung imo kabubuton, ipalayo ka na ako ang kinigagkupa, Ginoo. Apan ang imo kabubuton mo'y matubang. Wala'y gusto kasakitan. Wala'y gusto mga pagsulay sa kinabuhi. Apan niya'y kinigipadala sa Diyos. Kitungod ka, giprasis ta, harong mahimatang takos o kalayan sa natin kayang iandap na nato mga igsoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang ito na to mga igsoon, ang aming taganina. Panginoon, minamahal kita. Lord, yung bata ka Ginoo.
Ibilin ko na imo yung